Maing adlaw kanatong tanan mga kapalo, hinaot ko nga ana kita sa maayong panglawas. Ug karong adlaw aduna ako ikasaysay kaninyo mahitungod sa matag-usa nato ka relihiyon, ug sa atong mga balaod, ug sa atong adlawng ipapahulay, ug sa atong mga kalan-on. Naghisgot kini diri ug mao kini ang misunod. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Hesus, gipili sa pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Ug mao kini ang basahon mahitungod sa adlawng balaan o sa adlawng ipapahulay o sa mga balaod o sa mga kalan-on. May naghuna-huna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban naghuna-huna nga managsama ka balaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituohan. Ang naghuna-huna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Dios, kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalan-on. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalan-on nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat usab siya sa Dios. Busa nganong maghukom ug magtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom, kundili pagkamatarong pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. So mao kana mga kapalo. Ug hinaot ko nga aduna kitay nakatunan ug malipayon kamo nga nagatanaw ani nga video ug daghang salamat. Bye-bye.